Oh, kuya na, oy. Wala mo magipadala ni Papa ang motor ba? Naman ako yung motor ba, reader? Sumuka pa ni Papa, oy. Ayaw, pabyak kay kugatuan. Daghan kay kugarga, oh. Apa is likod? Ay, tambra mo tagi. Ay, daw, sa kapalaran na ni, oy. Oh, sayang akong kasiksi ba? Kung mga suot mo niya. Inani ra di akong pangdalon. Kung nabanan pa lang ako, wala lang ako nagsuot og ingon ani. Pero kung pagtubaan ning trabahoan ni oy. Ulay sa tingali ko. Uy, apoy kayo. Kuya eh. Kuya eh. Hindi. Taghan ko pa natin. Nagutak ko ni Papa. Uy. Ay, kaya ko gaduan na ni Ron. Padyo yung mga motor dari oh. Tingali ko. Dilugay na ko ko dari ba? Ano ba ito? Ma'am, sakay ka, ma'am. Ma'am, sakay ka, ma'am. Dili, ma'am. So, Grace, ikaw man lagi ni. uy, ano kong punay na? Kun, Sakay diri, sakay diri. ay, ayaw, ay. May baklay mang kama. Ayaw, naku, akong Sakay, sakay. Sakay diri amin ang bag ng ako dala na. Ayaw, Ako dala si mong bag ba? Amira man. Ako dala si mong bag. Dili lagi. Ayaw, Ako lagi. dala si mong bag. Ako dala si mong Kaya bag. po pulon. Tawanan na ka. Asa man ka ato? Kaya mo gusto babaw. Oh, tara, ito di ka. Ayaw na. Ay, Kaya kung lagi ka. kalas-kalas na gasolina. Dagan ko gasolina. Mahal kayong gasolina ro. Sige Ay, lang. sigpon pa niya. Tara. Ayaw, lagi. Ay na. May. Kaya, Ako dala bi. maglisod ka ni, pakadagan kayo. Tasakay, ali. Ayaw na. Ako dala si mong bag ba? Sige, lagi. Ako dala si mong bag. Ayaw, lagi na ako. Ako dala si mong bag ba? Ay, na. Asa man ka ato? Ano Buwan mo niya, kung sakay? ganun mo, Asa ka mo guys, sakay? Bi ako yung pangab, Bakla, ako yung mga bakla, buwan bakla. bi, ako yung kuwag tubig anak bi. Ayaw, lagi ko ba? Kuwag tubig anak lagi. Ay na, mga buwak pa ni Ron na. Ako dala si mong bag bi. Hoy! Sige na ba? Ay, lagi ba? Sakay tas mo to na. Ay, kasi magkasunod ko. Ayaw ba? Puyo ba? Puyo. Tara na ba? Yes na ba? Sige na ba? Puyo ba? Uy! Ano naman? Makabuwak ka niya kung trabaho ko ni Ron na. Ako yung dala ni. Kaya rin lagi na. Kaya rin lagi na. Pero mang simang ka. Ako yung dala si mong bag ba? Pamugos ka. Basta dili ang Asa tao kay dili kanto? na. Asa kanto? Kaya lagi ko sa babaw. Oh, hugaw na kay ka ba? Sakay na dire ba kay kuan? Madlok magkasakwa wala man kay balak sa imuha nga dautan god. Yatod man gud ka sa inyo hagod. Ikaw ba gikan pa ka sa part 1 hangtod sa part 6 nya. Di gyapon ka mo kuan sa kuha, murag mali kay imong pananaw sa kuha. Ay na ba? Ay na ba? Ay sa ba? Ay ba? Ayaw lagi ba? Sa ayaw kun. Ikaw rin mag-drive na imong motor na magilaw ka man Ay maglabi. na bag ni mo. Dili lagi. Dito lang ka sa luyo. Ako lang sa sumba. Kaya rin ako ni. May mag-usap pagtunmos po. Sige na. Sige mo. Sige mo ang gali kong kamot. Ay, si Pamira ba? Sige na ba? Ayaw lagi. Sige na ba? Ayaw, cool ba? Ako bag ni mo be. Ay, lagi cool. Sige na ba? Ako das bag ni mo. Sige na be. Ay, lagi cool ba cool na. Hindi mo Ako kakaya. das bag ni mo be. Sige na. Ako Uy, yung ba, cool ba? Sige na ba? Ay, sige na ba? Ay, lagi cool ba cool na. Ayo sig angkol sa ko ba kay kaedad ro ta. Tiguang na nimo. Kaedad ra kay ta ba? Kaedad? Pila edad ni mo Tiguang dai. na naong nimong tawanan ka. 20 21 man ko 20 ka oh. Dapat di ka Ano kasi mag-angkol. magpangilabot Magkuya ra ka sa Uy, na. ba? Kasabutan. Ano naman sukuman ka? Hindi ka gibadlong ba? Ihatod Ano ra ka kasi naman inyo ang ba? halumbay na oh. Ihatod ra ti kasi inyo ha ba? Ano masukuman Hindi ka? ka magbatod. Oh, mangilaw Ano ba? Balik ka sa mukhan, di ba? Ako dalawi. Balik dito sa mukhan ba? Magilabot. Sige na ba? Kaya raman. Isa kay Giron mga. ihatod ti ka, ihatod ti ka, ihatod ti ka. Ay, hatod-hatod. Ano hatod-hatod mo? Ihatod ti ka bi. Ay ba? Ano masukuman ka, Grace? Kaya ihatod ra man ti ka. Sunod ron na. Ilambos ko na si mong galon ron dari ron. Awaron, sunod ron dari ron. Ilaw ka ng bakal na dari ron na. Grace, hulat ako ba kay ihatod lagi ti ka. Makonsensya manggod ko, maunsa ka sa dalan. Grace, pabuta ko ba? Ay, may hana, uy. Ako'y maproblema, maunsa ka ba? Grace, pabuta ko diya ba? Sa man ka, uy, mura man ka. Uy! Kumanda lang mo ba?
diri ba? Mura magkakuan. Uy. Ya. Uy. Sa mga uy. Ali diri ba? Ay. Mura magkakuan. Uy, ano hindi pa ka magdulto ko ah. Ano lagi ya? Kung kaya mo bana na. Nato lang di ka ba sa inyo ha? Uy, mao sa kasala Grace ha. Uy bana. Mao sa kadya dagan ka gubog niya. Sa babaw. Na. Ano ba? Uy. Ano bana? Ay. Yato di ka ba? Ihatod di ka. Ay. Bana labusan di ka. Ihatod di ka ba? Ihatod di ka. Sige na ba? Sige na ba? Ay ko. Bana. Mo naman kag. Ihatod lang di. Na. Kahit kikatulo ron na. Kuan bi ako ihatod nimo bi. Biar ko si ano mo magtiktok. Ano na ko? Ihatod lang di ka ba? Na. Kami ako Ang isuot. galera di ko na sa kunin mo ba? Magiging kang Ano man? Nakaminos. Nakaimplano sa kuha. Wala. Sa plano nga ihatod naman di ka. Ano Ano naman? tingali kung planong di maayo tingali. Wala lagi. Ug wala pa implano nagpatuon nung ka. Ihatod di ka ba? Daghang kay hubog diha. Ora ka kita ka daspurok. Daghang kay hubog diha. Gusto ko nadlo ka nag-ibahag. Ug maon sa kadiha. Nadlo pa ko sa imo ha. Ug maon sa kadiha. Ako may makuan. Ano ikaw man ako man ikaw Oh. galingon. Kay nakita man di ka niya wala di ka gikuan. Ako lang patan sulod-sulod pa ng bata Ako ko lay lang. kuan ba? Uy, kaman di bayhanan. Last na lang nga, last na lang, last na lang dun. Sunod. Patungo sa kuha ba kay Ay, no, na. tungo sa. Wala ba kag. Sige na ba? Ina, ami abi. Ano ba? Abi dala na abi. Ikaw kay bata naglagot ako sa imo ba? Naman Siya tingali kay. naglagot nga. Nadyo kay nadyo kay plano ba? Dala na oh. Dala na ha. Dala na ha. Grace, ang galon diri. Dala na diha. Grace, ang galon diri ba? Mga kwan diri. Oy! Grace! Ano ba? Hana ni nga. Matay ni. Kung saan mo puguni ang bag iyang mga galon? Basig na importante ni iyang bag niya makaingon pa lang ang mga tao nga gilugos na ako si Grace. Kasi giunsa pa lang nako siya. Grace! Ano bang bag diri ba? Mga galon nito? So, shout out sa Club I Team Bansalan guys. So, shout out sa tanang viewers no. So, sa sunod na lang ko mag-shout out kay nag-duty magug ko ron. So, shout out sa inyo at tanan no. So, ay mo kalimot sa pag-follow sa mong Facebook page o pag-subscribe sa mong YouTube channel. And soon guys is naanak ko yung prank so bali sa maghimutay isa ka channel no. So mag-prank testingan na to and I hope nga nangyapon mo suporta sa kuha nga gamaon nga video o sa solid supporters. Thank you kayo atong gihangyo sa inyo ang suporta ra gyud niyo. Love you all guys and God bless.